Kabantay ka kung ikaw moadto sa usa ka lugar. Di ba nakahibalo man ka kung unsang lugar ang imong adtuan? O kabalo po ka sa direksyon sa imong sakyanan. Kabantay ka kung ikaw moadto sa usa ka lugar. Di ba nakahibalo man ka kung unsang lugar ang imong adtuan? O kabalo po ka sa direksyon sa imong sakyanan. Kung galing mo adto man ta og langit, o ikaw gusto ka moadto sa langit, hinala nakabulo ka kung unsay imong agian o kung kinsa ang dapat mudala kanimo didto. Hinala nga masayod ka nga walay makaadto sa maong dapit nga mao ang langit kung dili ka moagi kang Kristo Jesus. Usa, karon pa lang daan kung galing mo pa nimo mabuhat, dawata na si Kristo.